Okay, now niining laing adlaw sa Ginoo o niining laing segment sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mao gyapon ang makig-uban kaninyo si Silbert Don Duyano Sr. alias Veridas. O kipit sa 24 no, sa bulan sa Abril tuig 2016. Okay, now dirita sa atong padayon nga kaakuhan sa maong tulumanon. Atong ipadayon ang paghatag kaninyo o kahayag may labot na niining pag-uswag o paglambo sa teolohiyang Katoliko, kanang gitawag na tug development of doctrine. Atong ipahinumdum kanunay nga kanang pag-ingon nato nga development of doctrine sa tinuhuang Katoliko, dili na nagpasabot nga nagdugang ang mga pagtulunan sa Katoliko. Dili yung anak pagsabot. Kaya ang uban sabton man nila og nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan ang Katoliko. Dili, no? Kanang pag-ingon nato nga nag-uswag ang teolohiya o doktrinang Katoliko, ang buot ipasabot ana, nag-uswag o naglambo ang iyang mga responses. O unsa man na responses kanang iyang tubag. O kanang iyang pagsabot o pag-interpret sa kasulatan sa Christianity, naglambo. Dili kay nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan. Parehas ba ana bang usa ka bulawan? Ang usa ka bulawan awahin na diskubre. Awahin na diskubre sa usa ka lugar. Sa dihang pagkadiskubre sa maong bulawan, dili pagkasabton nga ang maong bulawan nitungha. Ni exister sa dihang nadiskubre. Dili naa na ang maong bulawan sa maong dapit, wala lang ma-discovery dayon. Awahin na siya ma-discovery. Ingon na ang pananglit nga paghulagway o paghatag nato kaninyo o example o ehemplo niya ng development of doctrine o development of responses o sa mga responses ka ng tubag. Magkaanam paglambo ang atong pagtuo, magkaanam pod og lambo ang atong tubag o kana bang mga responses. Ang ato gyung key part o bahin sa Biblia nga atong gibasihan anak na hinumdum mo katubang nangalibog ang mga tinun-an sa gitudlo ni Kristo mahitungod sa iyang pagpakaon sa iyang lawas o pagpainom sa iyang dugo. Diba, nangalibog sila, mga tao nangalibog. Mga tinun-an iya nagyong giingnan, kamube, nalibog bapod mo, bapod mo kasabot. Mubiya bapod mo nako, kay katong ubang mga tao na miya man, kiwa man kasabot. Sa may ingon ni Pedro, ikaw na Ginoo, wa mi mahimo. Gawas sa pagdawat ni ana, muna'y gipasabot ni Pedro. Bot pasabot nga bisag wa pa sila kasabot, kinahanglan mo tuo sila. Pero nagingon ng Ginoo nga, muabot ra ang panahon nga makasabot ra mo. Yun na. Ingon na ang kuan, kana bang paghatag nato kaninyo o kana bang pamatuod. Kay kinigong Christianity, dili man ni kana bang murara siya o kanang gapundo. Kada bang gapundo nga wala mag-irog yun na, mulambo yun na, bisan sa gidaghanon. Hinumdum mo itong gibasa na itong San Marcos 4, 30 nga 32, nga ang gingherian ni Kristo sa pagsugod, giulagway pinaagig sambingay nga, gipanag-ing sa usa ka liso sa mustasa, na inig tanom, gamay nga liso sa mustasa, apan inig tubo, mahimong labing dako. Diba? Mao na ang gingherian ni Kristo, mahimong labing dako sa pa maglambo. Dili kay murara siya og liso ra gyapon nga gamay. Dili, no? Mahimong labing dako. Unya, imagine mag 2,000 ka tuig na ang maong gingherian,
So dugay naman kayo, nasugdi ni Kristo, so mahimo na ning labing dako sa tupa, lambo na ni kayo. O gunya ang tudling pod sa Juan 14:12 nga nagingon ng Ginoo nga kinsa tong buot mahimong akong alagad, magbuhat sa akong gibuhat, o magbuhat siya labaw pa niini. Labaw pa niini. So, mao na nga dili dautan. Gani, mao gani mo insakto hinon nga ang simbahan maglambo. Hinana. Unya, kung ato ra bang huna-hunao no balansihon og mayo, kana ganing mga igsuon nato nga misupag anang development of doctrine, pag-uswag sa pagsabot sa pagtuong Kristiyano, kanang mga nagsupak ana, kung ato pong hilngon ba ang ilabang mga tagsa-tagsa kapundok o mga tagsa-tagsa katinuhuan, dili pud ta kaingon nga wala pud sila galambo o kana bang wala mag-irog, kay bisan gani sila naglambo man pud o kana bang nag-irog man pud, nga dili ta kaingon nga og unsa toy picture ug unsa toy dagway sa pagsugod ni Kristo nga ingon ato ra gyud. Dili ta kaingon ana, gauswag gid siya gihapon. Para sa anang example kanang mga igsuon natong Iglesia ni Kristo. Di ba ang Iglesia ni Kristo naaman sila pasugo magasin, pero di as Biblia wala pay pasugo magasin. Di ba? Dayon niadto ang pagsugod gyud sa iglesyang gitukod ni Kristo, wala man sila pagsaulog og anniversary, sama anang anniversary matag July 27 sa mga iglesia ni Kristo. Di ba? Wala may July 27 nga pagsaulog og anniversary ang iglesia ni Kristo di as Biblia. Pero kining iglesia ni Kristo ron, naa may pagsaulog og anniversary matag July 27. So, bisan sila nga nagsaway anang kanabang mga paglambo sa Katoliko na mga kausaban nga gitumbok na to kanang paglambo. Kay duha man na kaklase ng kausaban. Kausaban nga paglambo o kanang kausaban nga pagsimang. Pagsimang sa mga pagtulon-an ni Kristo. Now, ang atong baruganan diri sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko, ang paglambo sa tinuhuang Katoliko, wala siya musimang. Wala siya musimang. Ato nang ipamatuod ninyo. Hinoon ang mga igsuon natong mga dili Katoliko, ilan ng akusasyon nga ang ato kunong paglambo sa tinuhuang Katoliko misimang, wala na kuno magsubay sa gitudlo sa mga apostoles. Sama pananglit moingon sila nga tanawa na ilang style. Sa Biblia, di ta kabasa matud pa nila nga ang mga apostol walay kanabang nagsaulog og mga piyesta pinahinungod sa mga santos. Mo man na ilang gamiton nga argumento. Ang mga apostol ni adto, wala sila magpiesta o kana mga piyesta nga sama anang atong gibuhat ron nga magpiesta ta pasidungog ni San Vicente. Magpiesta ta pahinungod tuig-tuig man na ni San Antonio. Di modo moingon din sila nga bag-o ra maning kasaulughana. Wala pa man ni panahon ni adto sa panahon sa mga apostol. Pras anang pagrosaryo. Wa man day mabasa sulod sa Biblia nga nagrosaryo ang mga apostoles. So, karon kay nagrosaryo naman mo mga Katoliko, lahi na inyong pundok, dili na mao ang gisugda ni Kristo ni adto, kay wa pa may rosaryo, wala pa may pagsaulog og piyesta ni San Vicente, o kanang pag piyesta pod ni San Antonio. Mao nang moingon din sila, klaro kayo nga kanang tinuhuang Katoliko, kanang iyang paglambo, dili na paglambo nga kana bang balido, kundili pagsimang na sa kamatuoran. Unsa may tubag na to ana, unsa may kahayag na to ana. Well,
kanang pagsaulog nato og piyesta alang ni San Vicente o kanang pagsaulog nato og piyesta alang ni San Antonio dili na pagsimang sa gitudlo sa mga apostoles. Kay wala gyud tay mabasa sulod sa Biblia nga pagsimang na o pagsukwahi. Oh? Gani no kanang moingon sila ana. Maigo raman po sila ana, no? Masumbalik dasdasan ra po sila anang ilang argumento kung maingon ana sila. Kay mulutaw man nga, kung wala pa kuno gihimo panahon nila ni adto sa mga apostol, but pasabot, dili natong pwede himuon karon. Mo man ang ilaa nga, og unsa to ilang gipanghimo ra sa una, mao ra gyud to. Dili na ta makapuno. Naman po yung mga tudling sa Biblia nga ilang gamiton ana, pero para na to, wala lang masabti o nahimong out of context lang, munang nakaingon sila og ingon ana nga benediction o kanang pagsaway sa Katoliko. Mauna. Kay kung ingon na naon na to pagsabot nga kung unsa ra to'y ilang gihimo sa una, dili ta kapuno, dili ta kapalabaw, mo supak man po na giingon ni Kristo sa Juan 14:12 nga kinsa kuno tong mahimong iyang tinun-an maghimo sa iyang gibuhat ug maghimo siya glabaw pa niini. O masupak na pud ana kay ang kang Kristo nga tinuhuan wala man siya magsupak anang pagpalabaw o pagpalambo. Na karon boy no maingon sila nga okay ra na veritas nga maglambo pero kanang dili masupak sa gitudlo sa mga apostol. Na karon mangutana ta nila, kana bang pagsaulog og piyesta alang sa mga santos sama ni San Vicente, San Antonio, nasupak ba na sa gitudlo sa mga apostolos? Naabay mabasa sa Biblia nga si Pablo, si Pedro, si Kristo gyud nanudlo nga nasupak na sa iyang pagtulunan kanang pagpasidungog o pagpiesta alang sa mga santos? Wala man tayo mabasa sa Biblia na. Gani kung atong sabton ang mensahe nga gitudlo ni Kristo ug sa mga apostol, masabot na to nga wala na siya magsimang, wala na siya magsupak nga naman. Kaya unsa man daay ng pagsaulog na to og piyesta alang sa mga santos? Pagpasidungog na nila. O buhat na siya sa pagpahibalo nga ato po silang gihimong ehemplo o gihimong example ang mga santos. Unya naaman na sa Biblia kanang himuon na tong example po ang mga santos sama nga gihimo na tong example si Kristo. Asa man na mabasa sa Biblia? Na nasa unang Korinto 11:1, no? Unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Ato ning ukbon karon ng Biblia, no? Kadali lang ako sang tanawon diri. Ani basahon na to ang unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Giingon, busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Unsa ko no? Si Pablo nagsulti ani ha, dili ako. Niingon si Pablo, busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Sa laing pagkaistorya, niingon si Pablo nga, himuapo ko ninyong panig-ingnan. Ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. So, sama ra pos pag-ingon nga, kung pasidunggan nato si Kristo, pasidunggan pod nato ning mga tao sama sa mga santos nga pasidungog o nagsunod ni Kristo. Ingon ana ra na. Kay kini mga santos God, nakaambit man ni sa himaya ni Kristo. So kung si Kristo atong gipasidunggan labaw sa tanan, pasidunggan po natong apil ning iyang mga sumusunod
O mga bayani manggali ni sutong pagtuo. Magpasidungog manggali ta ni Rizal nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga santos nga ngilang kabayani pang tibuok kalibutan kung universal. Okay. Now, kanang moingon sila nga Katoliko mo na siging galambo, siging gadugang. Sila nga nag-ingon ana, wala ba pud gadugang, wala ba pud sila ga usab o galambo. Daghan kayo, sama anang moingon ka nga. At tuta pananglit sa gawas atong Iglesia ni Cristo nga naa sila'y kanang pasugo magazine. Paglambo naman na, kausaban naman na. Kay sa Biblia wala may pasugo magazine. Di ba? Sama ng may pagwali sa mga ministro pinaagi radyo o telebisyon. Wala pa man na panahon sa mga apostol kaya wala pa may radyo o telebisyon. Pero wala ta magsaway ana kay kana laging paglambo, dili ta ng paglambo daotan. Na kanang ato pong paglambo nga magpasidungog tag mga santos sama ni San Vicente, San Antonio, dili man po na daotan. Gani ang tumong ana na uyon man diri sa Biblia. Kay unsa man daay ng pagpiesta na tualang sa mga santos, pagpasidungog na nila. O pagpahinumdum po na nga ato po silang gihimong panig-ingnan. Kay mo may giingon ni Pablo nga sa 1 Corinto 11:1 nga busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Sa to pahimuon po na tong example ning mga santos. Di ba? Nya nahinumdum ko na amanggoy uban mo ingon nga aberitas kana agong piyesta gipahunong naman na. Naaman na sa tagna sa Osias 11 ba to? 2:11? Osias 2:11 nga nag-ingon diha nga pahunongon ang mga piyesta. Apil magalit na igpapahulay. Pero ato naman yung na-explikar sa nangagi na to mga programa nga ang gipahunong diha nga tagna sa Osias 2:11 kadto mga piyesta sa daang kasabutan o kanang igpapahulay nila sa daang kasabutan nga ilang gipatunong apila ng pagpatunong sa ikapito ka adlaw semana kay ang moral law nga mugahin og usa ka adlaw sa usa ka semana nga gitawag ng ikapito kay human man na sa unom ka adlawng trabaho den ikapito mao man na mo nay moral law nga naas 10 kasugo. Unya ang pagpatunong sa ikapito seremonial kay dili man specific ang balaod. Mao na nga kanang pagpatunong mausab na. Mao na ang tinuod nga doktrina sa igpapahulay. Dili pareha sa doktrina pud sa mga Seventh-day Adventist nga kung moingon galig ikapito ka adlaw semana dayon. Ilang giusab ang doktrina sa igpapahulay para nga mutapot yun na sige sa ikapito ka adlaw semana para dili mausob. Mo na no nga ang Katoliko gani mo ilang pasanginlan nga gausab kuno sa doktrina sa igpapahulay wala oy. Sila mo gausab. Kaya ang igpapahulay dili man na specific. No, di ba? Ang igpapahulay gyud doktrina unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay dili kay ikapito ka adlaw semana. Pero kadtong akong kaatbang sa debate katong higala na akong Adventist ni basa doon na siya gigamit nga hubad sa Biblia nga mabasa ng 7th day of the week diya sa Exodo 20. Unya nitubag ko nga wala na magbase sa original nga translation. Kay sa interlinear Hebrew di man nakabasa ang 7th day of the week. Kanang 7th day diha, 7th day after 6 days works dili na necessarily nga 7th day of the week. Mao na nga ceremonial ang pagpatunong unsang adlaw magsugod og trabaho og seremonyal ang pagpatunong sa ikapito. So sa to pa movable lang igpapahulay basta ikapito na human sa unom ka adlawng trabaho. Mao na tinuod nga doktrina sa igpapahulay. Nya kay kang Ellen White kanang sa Seventh-day Adventist ilang mang yung ipatapot ng 7th day after 6 days works sa 7th day of the week. Sa to pa sila may gausab sa doktrina sa igpapahulay. Di modo sila may wala magsubay. Dili kay ang Katoliko. Di ba? Hawa mo kabantayan na? Nya gisigutan ra ba ng Pablo sa Colosas 2:14-17 nga kadtong ilang igpapahulay sa raan landong rato. So to pag ipaabot ang fulfillment ato. So to paduna na katumanan niya nasa katikism sa librong Katoliko
Domingo naman na. Fulfillment of the Sabbath. Pares pag-ingon nga kadtong tuli ang fulfillment ana sa bagong kasabutan bunyag. Then katupong sa daang kasabutan kadtong ilang larawan sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios ni Moises, ang katumanan ato kamatayon ni Kristo sa krus katong pag-isa. O kana pong ilang igpapahulay nga matunog og 7th day of the week, ang fulfillment ana sa bagong kasabutan Domingo adlaw sa pagkabanhaw sila kabalo ana, di ba? Mao na ang gisgutan ni San Juan sa pinadayag 1:10 adlaw sa Ginoo. Dili na Sabado, no? Ako nang nadiskubrehan nga dili na Sabado ng adlaw sa Ginoo nga gisgutan das pinadayag 1:10. Basa mo ana mga sinulat sa mga early fathers sama sa ni Obispo Ignacio. Klaro kayo sa sulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, nga kanang adlaw sa Ginoo sa pinadayag 1:10 Domingo na, no? Dili mo balik na puta na ato sa nang biyaan kay nahuman na taan ng tupikuha. So padayon tani. Now, kanang muingon sila nga nisimang naman ang pagsaulog o piyesta alang sa mga santos. Wa tay mabasa sa Biblia nga nisimang na. Gani masabot na to nga nagsubay gali noon ta sa unsay gitudlo sa mga apostol sama ni Pablo. Kining sa unang Korinto 11 bersikulo 1 nga nag-ingon siya, sundan ninyo ako sa mga gisunod ko sa Kristo. Sa laing pagkaistorya, himua po kong panig-ingnan ninyo, maingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. Sama rapos pag-ingon nga pasidunggi po ko ninyo, sama nga pasidungog ko ni Kristo. Pero kanang pagpasidungog, murag self-serving pod kung musulti si Pablo ana. Pero kita na mo sabot. Kita na mo sabot sa iyang giingon nga sunda po ko ninyo, maingon nga gisunod ko si Kristo. Di ba? Kita na mo sabot. Nga naman kay si Kristo nang iyang himaya makaambit man ang mga santos. So logically sa maayong pangisip kung nagpasidungog ta ni Kristo, i-apil po na tog pasidungog ng iyang mga alalay. Di ba? Pares ragudaan ng gani kung magpasidungog kag usa ka kuan ba kana bang mayor o gobernador, i-apil man po ni magpasidungog ng iyang mga alalay. Okay, lain po kay paminahon nga dili na to i-apil ng pasidungog na iyang mga alalay. Ingon ana, umao na atong pagpiyesta alang sa mga santos. Unya kaning mga piyesta nato bag-o ni siya nga mga piyesta, dili ni kadto mga piyestang gipahunong. Ha? Unya asa magahom ang simbahan sa paghimo ana kanang mga New Covenant Feast, kanang mga bag-ong kasaulugan. Kita sawayon ta nila ana mga bag-ong imbento na to mga kasaulugan. Wa man po na masupak sa Biblia. Gawas og magsaulog tag pista alang sa Dios. Ana bang maghimo ba tag kasaulugan nga masupak sa doktrina nga gitudlo sa mga apostol? Nga bawal man ang Dios. Pero dili bawal ng pagpasidungog sa mga santos. Mao nang dili daotan ang pagpiesta alang sa mga santos. Unya asa magahom ang simbahan sa paghimo ana? Naaman na sa Mateo 18:18 kadtong giingnan ni Kristo ang iyang mga unang mga sakop sa simbahan, mga lideres, mga tinud-an giingnan niya. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Mateo 18:18. Unya kanang gahuma, ilag yun ang gigamit. Nasa buhat 16:4 nga nagkauyon kuno ang mga pangulo sa iglesia og mga lagda og mga balaod. Unya ilang gipatuman ngadtos mga magtutuo. Naana sa Biblia nga pwede makahimog galig balaod, pwede makahimog mga debosyon, bisan unsa goy idili og itugot. Gani, kanang pagsaway nila sa Katoliko nga mag-imbento og mga balaod, mag-imbento og mga kasaulugan, sawayon na nila nga sila pod naaman pod sila sama ang Iglesia ni Kristo. Para sa nang ilang kanang naaman na sila mga balaod pod sa Iglesia. Na inumdum ko nga naana sila balaod nga kanang mo eskwela sa pagkaministro, bawal lang kanang mag-uyab-uyab. Kay unya ra na inighuman og eskwela pagkaministro. Nakon hibaw na wala na sa Biblia. Pero ilan ang balaod kay naman kuno sila gahom kay ang mga lideres sa pagtuo na may gahom. Nagkaroon mulutaw ni ron nga sila na ay otoridad sa paghimog mga lagda niya ang Katoliko nga mga lideres wala. Amay lang nila kung sila pero Katoliko dili pwede. Murag unfair po kay nang ingon ana nga baruganan. Pero kung subayon po nato
Diha naman po ta mag-cross-examine, pananglit mo, uyon sila nga, pwede makahimog lagda ang mga kadagkuan sa iglesia. Pero ang pangutana, kinsa mang mga kadagkuan ron, hugpong sa mga kadagkuan sa usa ka pagtuo, nga tinuod yun nga otorisado. O, di ba? Diha naman po dayon ta mag-cross-examine na kung muadto ta sa mga sa kanang sanggunian sa Iglesia ni Cristo, man na sila gikag authority. Ang ilang authority gikan sa ilang executive minister. Nya musangko na didto ni Felix Manalo. Si Felix Manalo mao na ga-ordain sa mga ministro. Dayon ang mga ministro o ang executive minister nila kung kinsay mapuli ni Felix Manalo mao na po'y mag-ordain og mga ministro. Ang pangutana, asa magikag authority si Felix Manalo? Kana man dayon. Pero ani ka sa mga obispong Katoliko, klaro kayong authority gikan sa mga apostoles. Nga naman, kay diri sa Biblia, ang paghatag og authority, pinagi sa pagpandong sa kamot o kanang ordination. Di ba? Hinoon katong mga apostol, gidiretso to sila pagpili, pag-authorize ni Kristo. Pero na may instruction go si Kristo nga magpili sila og mga sumusunod nila, kay di man po sila magdugay nga, mga matay man po sila. So, kanya ang ginghirian ni Kristo magpadayon man, mao na nga kinahanglan magpili po sila mga successor, kay ang ginghirian ni Kristo magpadayon, dili maguba, dili maputol, sumala sa Lucas 1:33. Di ba? Mao na nga, ang paghatag og authority, dili nato na kalimtan kung gusto ba ta ba makahibalo, unsao man nato pag-ila sa tinuod nga gi-authorize nga mga magtutudlo diri sa Biblia o sa mga sumusunod pa o maabot pa nga sunod-sunod nga mga henerasyon. Simple ra. Dili na tuwad o ng kanang ordination. Mo gyud na siya pinaka-importante. Kay kanang ordination God, mo man ay pag-authorize. Kay dili man bisan kinsa ra ang gipang-authorize ni Kristo. Ang iyang gipang-authorize sa iyang panahon ang mga apostol. Di na mga apostol pod mag-authorize pinagi pagpandong sa kamot. Di ba? Na ang pangutana ron, kinsa may ga-authorize o gapandong sa kamot ni Felix Manalo? Wala. Sila manggali naman na, angkon man sila nga, walay ga-ordain ni Felix Manalo kay ang ilang rason kuno kay siya may gasugod. Kay nawala mong kuno tong unang Iglesia ni Cristo pagsugod, kay naapostata man kuno, completely disappeared. Mo nang kinahanglan na puglaing sinugo, akana mo'y mubalik na yung kaya ng doktrinaha, ngano, mahulog nga kadtong gisugdan ni Kristo dili lig-on. Di ba? Kay nawala man. Kinahanglan pa maglaing sinugo. Dili na kay ang last messenger of God, ako man ni naisgutan sa lamdag sa kahitasan gahapon. No? Kinsa man? Ang last messenger of God, si Jesus Christ, sumala sa Hebrews 1 verse 1 to 2. Unya ang lig-on man ang gitukod ni Kristo sa to pa magpadayon ni sa to pa kanapong ordination sa pagkaministro o pare. Wapoy putol. Mao na ang pangutana ron, kinsa may ga-ordain ni Felix Manalo? Wala, sa to pa. Dili yun authorize ng iyang mga ministro, kay siya mismo, wa man gani siya ma-authorize o mapandungis kamot o maordinahi. Mo man gani siya kapagtulunan o doktrina sa panagiusa, kanang pag-authorize. Kay kung wala gali pag-authorize, but masabot, pwede bisan kinsa lang. Manudlo. Pwede. Mo na nga, mo bitaw na ni daghaning relihiyon ron agi ana nga igora mo basa sa Biblia dayon maayo man mo interpret den mo ingon dayon husto sinugo nako. Mo ni daghaning relihiyon. Kay ang pag-authorize mao man ang pagbasa ko ng Biblia. Then i-interpret. Ug unsay nasabtan? Maayo nako mo interpret. Lupig pa nako ng mga pare. Eskwela og pila ka tuig. So sinugo na ko. Ano mo na gihimo ni Felix Manalo? Gisulod siya sa iyang kwarto, gisiradan, gihangyo, gisultian, gibauran ng asawa nga ay kog tugawa ha. Nagtuon ko no siya Biblia dito. Hindi ko no siya tugawon. Paggawas, naingon na din siya sinugo ko. Ingon na bagod ang pag-authorize o pagpadala sa Ginoo diri sa Biblia. Dili.
ang pagpadala o ang pag-authorize nga gihimo sa Ginoo iya yung gipamili personally ang mga apostol. Then ang mga apostol pod iyang giingnan magpili po sila unya ang ilang paagi sa pag-authorize kanang pagpandong sa kamot o pag-ordain. Niya kay lig-on man ang simbahan ni Kristo sa to pa wala na siya putol ng ordination o pag-authorize sunod-sunod. Wa may laing relihiyon nga makasubay anang kanang ordination gikan jud sa mga apostol, Katoliko ra. Mao na nga ang tinuod nga gi-authorize nga mga magtutudlo, mao ni mga obispong Katoliko. Then maapil na po ng mga pare kay giordinahan man po sila sa mga obispo. Nakaron moingong ka, Veritas, nganong nanudlo man ka nga dili man ka ordain? O man ka pandungis kamot nga mahimong pare o ministro? Well, now ako, wa ko'y katungod sa kanang maingong kag ministerial. Pero ako gikag katungod. Tungod kay gibunyagan kong Katoliko, pwede ko mo announce pod, mutudlo, base pod sa ilang gitudlo. Dili ni ako. Ako ang gipanudlo diri. Ingon ana. Okay, ang mga Katoliko pod, by virtue of baptism, na nahimo pong mga tinun-an, isip pod, extension pod sa mga pari, nga motabang po ta nila sa ila pong buhat kay usaman ta diya sa simbahan. Provided nga dili lang kita magtudlo og supak sa ilang gitudlo. Kay sakop ra man ta, membro ra man ta. Di ba? Hinoon dili po ko kagarantiya nga personally dili ko masayop kay kana akong magsangyaw ko diri sa radyo o bisan asa, duha man ko na posible nang mugawar sa akong baba. Either official o mga pagtulon-an sa simbahan nga official or naapoy mapuno nako nga gikan ra pod nako. Mao na say di ta kabantay ana. Kamo na kung magtuon pod mo makabalo mo nga asa si Veritas na insakto asa pod siya na sayop. Kay dili man pud kung pasiatab diri nga tanan na konsulti puro sakto. Kay posible man ako masagulan pod akong personal. Hinoon posible pod nga naa po ko'y personal nga gipanudlo diri nga mutakdo ra pod sa gitudlo sa mga opisyal. Muna importante man gud diha nga mutakdo. Dili kay mahimong mupuno kog argumento basta dili lang supakon ako ang principal doctrine sa mga authorized persons. Kaya importante man gud ang authority go diha sa iglesia. So mao na no. So balikan na to tong mahitungod sa piyesta. Kanang pagpiyesta na to o ni San Vicente, ni San Antonio, wala na sa Biblia litra por litra kay wala pa man po na sila sa panahon sa mga apostol. Awahin naman na sila ni San Vicente o ni San Antonio. Parehas ragul sa pag-ingon ba nga, nganong magsangyaw man ta pinaagi radyo o telebisyon, nga wala pa man na panahon sa mga apostolis. Ingana naman na ilang argumento, di ba? Mayon sila nga, ang mga unang Kristiyano, wala man magpista ni San Vicente. Wala man nagrosaryo. Wala man nagpista ni San Antonio, di modo ni simang na ng Katoliko. Ingon na naon ba na ito pagsabot? So kung atong awaton ng ilang argumento, maingon ta nga, si Ellen White nagsulat mga libro, ngawa man siya sugua sa Biblia nga magsuwat sa libro. Di na po ta mo tuon, anak ni Ellen White kay nagsulat man siya mga libro, ngawa man siya sugua. O ang mabasa des Biblia galing gisugo ra gyud pagsulat kana raman si Juan kanang pinadayag nga isulat ko nutong pananahon nga iyang nakita. Pero ang uban galing apostol wa may instruction nga gisugo pag panulat, ila-ila raman tong kaugalingong kabubuton nagsulat sila. Ingon ana. Ingon sila nga kung wa pa day gihimo nila sa una bisag maayo ra. Di ta kahimo. Kuan. Ana, kungod kay wala sa Biblia na pagkadaghan ra bang gibuhat sa mga dili Katoliko ron nga wala sa Biblia. Tagaan mo na ako usa pa ka example. Sa una, ang mga apostol magwali nga wala pa'y sipit-sipit nga Biblia nga parehas karon nga naay bag-o og daang kasabutan. Kay katong sa una god panahon nila, scroll lang to unya daan pang kasabutan kay wala pa'y nasulat bisag usa ang mga apostol. Kaya ang mga apostol nagsugod og sulat diha naman sa mga 40 AD o 45. Kapag sugod yun sa simbahan ni Kristo, gisugo na sila sa pagpangwali, wala pa na insigida, wa pa sila nasulat sa bagong kasabutan. Ang ilang kasulatan, katupang daang kasabutan. Nga, scroll pa gito.
Niya magwali sila, di pa sila magsipit-sipit og Biblia nga naa nay bag-ong kasabutan. Di ba? Niya nga nung karon ng mga ministro, pastor sa ubang tinuan, magsipit-sipit na magkumpleto nga Biblia. Kausaban na. Niya, manaway ba po nila kaya mga apostol sa una magwali, wala pa'y sipit-sipit nga Biblia nga naanay daan og bag-ong tugon. Binaba raman yun itong ilang gihimo, ora? Sa pagsugod yun sa simbahan ni Kristo. Di ba? So, mao na, simple kaay na ba nga analysis nga kanang ilang mga pagsaway sa Katoliko, maigo ra po sila. Tsama na laging pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo. O nga nung naama mo'y pasugo magasin nga, dias Biblia, wala may pasugo magasin. Di ba? Di ba? Nahinumdum po ko, naputo'y Adventist nga nakahinabi na ko sa Facebook. Ingon siya nga, daghan kay mo mga Katoliko gidugang-dugang kanang inyong katikisim. Wala mo magtudlo anang naas Biblia, inyong gitudlo kanang naas katikisim. Gisaway na po datong libro. Ni balos po ko. Pero akong pagbalos, pagtubag to nga, dili dautan ng katikisim. Umingon ko nga, di ba si Ellen White nanulat mapug mga libro? Nanulat mapug libro si Ellen White. Niwa manggali tayo mabasa sa Biblia nga gisugo siya sa pagpanulat. Kaya sa Biblia gani, ang litra por litra ang mabasa din gisugo sa pagsulat. Kiniraman si Juan, kining sa pinadayag, nga gisugo siya sa pagsulat, pero ang uban, wa naman. Ito may basa litra por litra, di po dautan ng pagsuwat. Ingon na nga, ngayon sila nga, di may mutuoan ng katikisim kay ulas Biblia. Na ang pangutan na po, nga nang mutuo mantaan ng sinulat ni Ellen White o kanang pasugo magasin. Nga wala man sa Biblia. Boy no, mayon sila na may mga tudling diha mabasa sulod sa mga libro ni Ellen White o kana kunong sa pasugo magasin. Unya, kanang katikisim, wala ba rin ay tudling sa Biblia? Pasahara gud ninyo ng katikisim, di ba naan ay mga daghang tudling sa Biblia? Daghan. Unya, mayon sila nga, sagulan mag-interpretation. Kaya nga no, sa ilang libro, wala ba sagulag interpretation? Parihas raman ta, og buto naon-naon, kanang libro ni Ellen White, o kanang pasugo magasin, o kanang katikisim, parihas ra na nga naay teksto sa Biblia na apoy interpretation. Mamili lang ka diha aron og asa ka nga interpretation mo tuo. Na ako, diri kus Katoliko nga naman, kaya ang mga obispo, ang ilang ordination, gikan man sa mga apostoles. Gatong gihatag na ko ninyong example. Kinsay magtutudlo, ni Obispo Ignacio. Kang kinsa man siya nga disipulo, si Obispo Ignacio. O katubang nagtawag og Katoliko sa iglesyang gitukod ni Kristo, di ba? Niadtong 110 AD, si Obispo Ignacio man to. Ang unang migamit anang pulong Katoliko, iya ka nang gibunyag o iya ka nang gingalan sa iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Mo nang makaingon ko, gibalik-balik na ninako, nga kining Katoliko, mao ni ang iglesia ni Kristo sa Biblia. Kay gitawag man ni Obispo Ignacio og Katoliko ang iglesyang gitukod ni Kristo. Therefore, usara di ang iglesia ni Kristo nga tinuod og Katoliko. Kay dili man na lain-lain kung nganlan sa laing ngalan. Parehas ni Simon, gitawag og Pedro. Dili man maduha ka tawo si Simon og Pedro, usara man. Si Saul, gitawag og Pablo. Dili man maduha ka tawo lain-lain si Saul og Pablo, usara man. Si Jacob, sa Biblia, sa daang kasabutan, gitawag og Israel. Tungod ba kay gitawag siya sa laing ngalan na duha na, nahimo ng duha ka tawo si Jacob og Israel, usara. Ako ngalan yun. Paghimugso na ko, gitawag ko sa kong ginikanan og Silbert. Pagkadako-dako na ko, gianggaan po kong Bobby. Pagkadako na ko, gitawag po kong Veritas. Natulo na akong katawagan, Silbert, Bobby, Veritas. Nahimo ba kong tulo katao lain-lain, dili, uy, usara. Mao po na, ang iglesyang gitukod ni Kristo, gitawag ni Obispo Ignacio Katoliko. Therefore, usara day ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Ano maghimo pa man taglay ang iglesia ni Kristo? Nga daghanon day na to. Ikumpetensya pag yun sa original nga iglesia ni Kristo. Nga maoning Katoliko. Mingon sila nga, kami mo'y tinuod nga iglesia ni Kristo kay naagoy ngalan. Diya sa gawas sa simbahan, klaro kayo, iglesia ni Kristo, ana mo anang cathedrals Katoliko, wala gali ngalan, wala gali sipra. Nakaroon, unsa man dayon ng iglesia? Ngalan? O ka na ngalan, aksidente lang na.
Kaya ang iglesia, katauhan, gitukod ni Kristo. Ang iglesia, bisag di pa ni muna nganlan, kung si Kristo may gatukod ana, iglesia gyud na ni Kristo. Subaya rago ng history sa Catholic Church, kinsa may gatukod anang pundok nga Catholic Church. Wa may lain, moadto ka sa Grolier, si Kristo. Moadto ka sa International Encyclopedia, Kristo gyapoy pasanginlan. Mga standard references, basta mo ingon galig, kinsay gatukod sa Katoliko, Kristo ginay pasanginlan. Basaha rago ninyo ang Grolier o kanang International Encyclopedia. Puros yun si New Book of Knowledge. Si Kristo gyapoy pasanginlan nga nagtukod sa Iglesia Katolika. So kay si Kristo may gatukod ang Iglesia Katolika, historically, therefore, bisan pagdili na butang ngalan ng iyang simbahan niyang Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia gyud na ni Kristo. Kaya ang tinuod nga Iglesia, ang gitukod man nga pundok ni Kristo. So bisan pagdili na nimo butang name tag, kung si Kristo may gatukod ana, si Kristo may gatukod ana. Ana de ka anang iglesia nga bisag dili si Kristo may gatukod, den nganlag iglesia ni Kristo, nganlag iglesia sa Dios. Naunsa naman na, asa may tinuod nga iglesia ni Kristo? Kadtong gitukod gyud ni Kristo nga wala butangig sipra diha ang simbahan? O kanang iglesia ron nga ang simbahan gibutangan jud nimtag, iglesia ni Kristo, o nya dili si Kristo may gatukod. Asa may tinuod ana ron? Klaruhan na lang ta ba? Iglesia ni Kristo kunuhay, pero nimtag ra iglesia ni Kristo, pero dili si Kristo may gatukod. No? Dili lalim ning akong komentaryo, kay mahulog man yun nga mga piki ng mga punduka na gigamit ra ang ngalan ni Kristo. Dili man po na ikatingala kay sa Biblia, gipasidan anata nga daghang maggamit-gamit sa ngalan ni Kristo. Di ba? Okay, atong pamasahon ning pamatuod nato, ngano nga ang tinuod yun nga gi-authorize ni Kristo og sa mga apostoles kini mga obispong Katoliko, no? Well, atong pamasahon ning mga referensya nga ang uban ani dili gali Katoliko nga referensya. Ang maong mga pamulong ato giyong masabtan nga ang mga obispo giyong Katoliko ang tinuod nga gi-authorize niining pagpanudlo mahitungos Biblia. Nga naman, unahon na to ang Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo nga pinitsahan March-April 1986, page 4 by Philhon B. Puentes. Giingon, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Ano? Kung siya giingon ni Philhon B. Puentes, magsusulat sa Pasugo Magazine, siguro ministro po ni. Nag-ingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Nga ang kagikan kuno aning Katoliko nga simbahan, masubay gyud ang iyang kagikan panahon sa unang siglo. Di ba ang tinuod nga simbahan ni Kristo, nagsugod yun sa 1st century, kay 1st century man nasugdan ni Kristo. So, makaingon ta nga kining ordination sa mga obispo gikan gyud sa mga apostoles, kay gikan man sa unang siglo. Napay laing kuan Pasugo Magazine gihapon sa mga Iglesia ni Kristo. Abril 1965, page 41. Niingon sila, so we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could be traced back its origin to the apostles. Mas grabe kay gibutangan yung pulong alon. Akong usbo na, giingon nila sa Pasugo
April 1965, page 41. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could be traced back its origin to the apostles. Nga, dili kami mo question o musupak ang pangangkon sa mga Katoliko nga tigpanalipod nga ang Katoliko lamang nga simbahan, mo'y makasubay sa iyang kagikan panahon yun sa mga apostoles. Sa ato pa, ang gasulti ani, ang mga ministro sila, dili sila kaangkon nga masubay ang ilang kagikan panahon sa mga apostoles natural. Nga naman kay 1914 rago na ang ilang pundok ng sugod. Nga, sila mismo sa ilang pasugo ni angkon sila nga Katoliko lamang ha, maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostoles. Therefore, siya mo'y tinuod nga apostolik. O bitaw nga, kay ang dalan god, sumala sa Buhat 24:14, ang dalan, ang iglesia gitawag magdalan, nya sa Jeremias 31:21, ang dalan butangag timaan o ilhanan. Mao na nga, usa sa ilhanan sa dalan o iglesia, mao ka ng apostolik. But pasabot kagikan sa mga apostoles. Kagikan sa mga apostoles. Na mao na nga diya sa official descriptive sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba? Iglesia Katolika Apostolika Romana. O mao nang apostolika. Ni asa man ta nganong ato man gibutangag timaan. Kay naaman si Jeremias 31:21 nga butangig ilhanan ang dalan. Niya kanang iglesia dalan man kay si Kristo dalan god. Niya ang iyang iglesia lawas man na niya sa padalan po ang iglesia. Na sa Buhat 24:14. Niya naaman si Jeremias nga butangan yung ilhanan na bunang gibutangag ilhanan dayon sa mga pare. Nga unang ilhanan nga kini Santos o balaan, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unsa may gibasihan anang timaan nga Santa, Holy. Ang mga sakop gitawag sa pagkasantos. Unya mo po na gitawag yun ni Pablo sa unang Korinto 14:33. Nga niingon siya nga ang iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos. Naa sa unang Korinto 14:33. Then lain pong timaan, kay butangan naman lagig timaan, Jeremias 31:21, mao nang yung kag-Catholic, sa may pasabot ang Katolik, alang sa tanang kanasuran. Unya mo man gilitok pod ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang akong balay nganlan og alang sa tanang kanasuran. O di ba? Biblical gihapon. Dayon nganong apostolic kay gikan sa mga apostoles. Nganong Roman kay ang sentro imbis Jerusalem, Roma na. Kay matag religion ro na amang gyud sentro. Na kanagaling mo yung iglesia ni Kristo asa may ilang sentro. May tawag nila Central, nas Manila o nasa Philippines ang sentral nila. Di ba? Nya kana pong pagtawag o pagtimaan og Roman sa iglesyang gitukod ni Kristo but pasabot ang sentro to as Roma. Ngano unsa may basis an as Biblia nga ang sentro Roma? Well, sa atugong naobserbahan ang usa ka pundok ug asa gali nagsugod didto pod ang sentro. Para sa ang iglesia ni Kristo, diri man nagsugod mao nang ilang sentral na diri sa Pilipinas. Ang Adventist asa man ilang sentro. Manghambog ra ba na sila mo'y tinuod kay naas Biblia ilang pagtulunan. Pero kanang iglesia ni Kristo sa Biblia, ang sentro ana dili man na Amerika. Jerusalem man na. Kaya na sa Buhat 24:14, ang iglesia nagsugod sa Jerusalem. Unya, kanang Adventist, nagsugod mo na sa Amerika. Sila mang Ellen White, ana. Ang sentro gani, bisan sa ang Adventist ron, ang ilag yung kuan, ang kuan na amang yun sa kuan, Amerika. Kaya dito mo na nasugde ni Ellen White. Pero ang kang Kristo, ang sentro, Jerusalem, kaya dito mo nasugde. Pero, niingon manggod siya sa Mateo 21:43 nga ang maongging harian pagakuhaon gikan kaninyo diya sa Jerusalem ug igatugyan sa usa ka lugar o usa ka dapit o nasod depende kung saan nimo paghubad basta lugar no ug itugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon pagayo no Mateo 21:43 atong masabot diha nga ang sentro di ay imbis Jerusalem mabalhin. Naunsa man ang dapita na sa Buhat 2:39, layo kuno na sa Jerusalem. Layo nga dapit, Buhat 2:39. Dayon,
kanang dapita ang mga nanimuyo ana dili mga Hudyo, mga Hintil. Na sa buhat 22-21 nga lugar sa mga Hintil. Namutakdo gina sa Roma, kay ang Roma lugar man sa mga Hintil. Nasa buhat 23:11. Sa diyang giingna ni Pablo, giingna ni Kristo si Pablo nga, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Imagine ha, ang giparalel sa Jerusalem, Roma. Nganong dili Tesalonica, nganong dili Corinto? Tungod kay unsay giingon ni Kristo sa Mateo 21:43, ang gingharian, pagakuhaan nganha kaninyo og igatugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon. Ubang hubad katawhan. Kanagong katawhan o nasod, interchangeable na nga hubad. Kay ang pundok kod mahimong mang tawgon og nasod. Mao na siya. Mao na nga pagakuhaon nga na kaninyo igatugyan sa kanasod nga magmabungahon, unsa man ang nasura. Maklaro, masabot klaro nga ang Roma nasa buhat 23:11. Sa diyang giingna ni Kristo si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Ang pangutana, natuman bagyod sa Roma nga nasod nga magmabungahon pag-ayo ang iglesia. Usa ka dapit nga magmabungahon pag-ayo ang iglesia. Naa sa Roma 1:6-8 atong basahon ni. Roma 1:6-8 nga natuman gyud dito sa Roma, mao nga didto na nabalhin ang sentro sa iglesia. Mao nang gibutangan po siyang timaan nga Roman di ay ang iglesia ni Kristo. Mao na siya nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Atong basahon mga igsuon, no? Roma 1:6-8. Matod pa ni Pablo, lakip kamo nga anaa sa Roma. Natanawa, dili Pilipinas ha, dili Amerika, Roma. No? Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga mga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan. Og sa Ginoong Hesukristo. Sa bersikulo 8, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan diya sa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo sa ato pa na tinuod yun nga dito sa Roma. Nagmabungahon pag-ayo ang iglesia bisan pa sa dagko kaayong mga kakulian. Unsay mga kakulian? Kato mga panglutos nga gihimo sa gipanguluhan sa mga emperador nga pagano sama ni Nero, di ba? Unya masuportaan pag yun na sa church history book ng ancient medieval history. Kung nagbasa mo ng libruha, history book na ancient medieval history, giingon, the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaogong pagkaylap sa Imperyong Romanhon taliwala sa mga dagko kaayong kakulian. Na tinuod yun na sa Roma. Bisan pagilutos nagdaghan noon kay mo magunay giingon pos Biblia nasa nalimot ko sa teksto na nasa Juan 14:12 12:24 nga katubang niingon nga gawas kung kini mamatay mamunga kinig daghan. Gisabot na sa pipila ka mga Catholic theologian nga mao kuno ng dugo sa mga martir. Matag martir gali nga Kristiyano igpapatubo na sa simbahan. Mao na nga gilutos man ang iglesia dito sa Roma, daghan tuog na nga matay, pero ang ilang dugo nagsilbi nga igpapatubo. Yes. O bitaw nga nahimong labing dako ning Christianity. Di ba? Particularly Catholic, kay Katoliko may nahimong labing dako. Kung magisgot tag Kristiyanong tinuhuan, katumanan anang Marcos kapitulo 4, 30 nga 32 nga gingharian nga mahimong labing dako. Okay. Nawa naman tayo igong panahon. Sa sunod Domingo pohon atong i-expound pag-ayo kining pagpasidungog sa mga santos. Nindot kay ni kay daghan kay mga bersikulo sa Biblia nga gaauhag na to nga magpasidungog tag mga santos. Unya klaro kaayo nga natuman na kanang magpiesta ta tuig-tuig alang nila, no?
Okay, so wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan